Handumanan sa kaap. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nininghan tumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Leia. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. One more try. Brand new lives, we need to have so much. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Leah. Malamig mo ka niya. Wam lang ko I love you too, niya. I love you too. Happy lang kit kay kong nakauyab ko og sama nimo. Sweet, mapinanggaon, og mahal kaayo ko. Ug gandam na kong buhaton ang tanan para nimo pangkat. Mahal kiti ka. Uy, Day. Murag ayaw lang siguro kay palabi ng imong gibati, Day. Ikaw ba? Gamay kalipay na ko no, initan pag yun nimo. Hala, Day, pahinomduman lang ti ka, ha? Nahibaw baya ka nga dili uyon imong kinikanan kung mahibaw-an nilang inyong relasyon. Naibaw man ko, ana. Tungod lagi sa estado sa kinabuhi ni Albert. Pero sa pagkakaroon, gusto lang sa kuko nga magmalipayon una, good. Oh, sige, okay. Basta ayaw kalimot, ha. Life is full of surprises. Daga mga butang nga dinatudamon nga mahitabo. Day. Unsa naman si Albert, uy? Pila na kaadlaw nga wagin mo kontak na ako. Dili sad mo reply o mutubag sa akong mga tawag. Busy lang siguro sa trabaho. Pero magpahibaw unta siya. Pila na may pag-text pa. Bahala siya, eh. Paabot lang ko ganun sa siya mo kontak na ako. Maayo kayo nagpakita na ka. Sorry. Maura? Sorry lang? Wa mo na explanation? Sorry, Leah. Pasabta ko, uy. Ano sige naman hinunong kag sorry, diha? Dili na ko. Undango na nina to. Unsa? Albert, ayaw ra ko kung binuangig ingon ini. Wa ko magbinuwang. Di na niya ang ipang padugayon ng atong sitwasyon. Nga naman. Unsa may problema, ha? Wa. Basta kay di na ko. Albert! Tanawa. Giingin na bitaw ta ka. Ay lagi palabi. Ayaw pa tayo si mong gibati. O di ba, unsa na, perting sakita. Huwag ko mag-expect nga. Ingon ani ra di ka mabaw yung pagtanaw sa mong relasyon, day. Dali ra kayo siyang nakabuhi. Wa sa takahibaw kung unsa iyang rason. Dili, day. Kaya kung gihatagan gindi ang importansya nga mong relasyon, kung girespeto pa ko niya, wa ni niya buhata. Nagtuo siya, gikamatay na ako kung mawa siya. Akong ipakita nga malipayon ko bisag wa na siya. Delia.
Nalipay ko kay grabe ka ka-focus sapagkat unog sa pagpadagan sa atong negosyo, Leah. Opa, gusto na ko ihurot ang tanan akong oras sa trabaho. Mao na sakto. Mao nga yun una og sud og relasyon aron way makadistract nimo. Wa pa sana sa kong huna pa. Sa pagkakaroon, ang akong goal nga mahimo kong successful puhon. Wow! Paspasa sa dagan sa imong life day, uy. Lipay kay Kokon unsa ka ka-successful karon. Nakabotag yun ako nga akong gipangandoy, day. Yes. Og usa na lay kuwang nimo. Unsa man? Kaugalingong pamilya. Siguro kung wa magbuwag ni Albert. Ayaw na pagsigig hisgot sa iyang panganday. Day. Makawa sa gana ko na. Makadungog ubahin niya. Hangtod ba day karon? Bitter lang gihapon ka ni Albert? Sobra pa. Day, Lea. Leah, naibaw ko nga daga na kag naibawaan sa pagpadagan sa to negosyo. Pero gusto na ko nga maka-experience sad ka nga mahimong trabahante sa laing kompanya. Unsay buti may pasabot pa? Na ako'y kailangan nag-hiring ang ilang kompanya. Ug sugod na kadayon. Recorded by X Thunder Gaming. Okay naman ko pa. Nakaayon na sa gusto kong trabaho. Yeah. Oh, Pandamol ko ka kay mabot ko karon ang atong area manager o interviewon ka. ha? Bahin sa unsa man? Sa ako nadunggan, tuod kay nahibong siya nganong diretsor ka nga kasod ini nga kompanya. Unsa? Ato ala yun. Oh. Leah? Nagunsa man ka din, he? Ikaw ang bago nga empleyado din, eh? Ikaw ang area manager? Ganun na narbahom ka. Sa may labot ni mo? Nahibaw ko nga grabe ingin mo kasakot ako. Pero please, mag-istorya tagtarong. Kung dili bahin sa trabaho ang ato istoryahan, ayaw na lang. Dili ko gusto mag-usik sa oras. Leah. Unsa? Siya day ang area manager ninyo, si Albert? Oo. Bisit gyud kayo. Abi ni mo, day. Nisurok gyud akong dugo nga nakakita niya. Karon, na-confirm na gid ako nga wa na gyud ko'y feelings para niya. Kay mabisit kung makakita ko niya. Hala, usahay ra ba day no? Ang kadang sobra sa kalagot, di mailhan na nga sobra imong pagmahal alang tawhana. Unsa? Kay kung wala kay kipati nga kalagot o wala kay pakialam niya, kana mo ay wala feelings. Pero kanang imo, pura wa pa ka maka-move on, anak day. Dili, day. Sigurado na ko sa kong kaugalingon nga wa na ko'y feelings para niya. Period. Salamat intawan. Kaya wa na din si Albert sa office. Nibalhin na sa laing branch. Ay, malinaw na kitawon akong pagtrabaho. Wa na'y bisit sa kong palipot. Yeah. Oh. Kalimot sa team building na to ha. Kinahanglan nga kung nga juga kay mag-orba ka. Og aron sad makailhan na ito ninyo. Sige. Mutong ako, ana. Hoy, ay kuno pala inom diha. Oy, okay ra, uy. Karon na ba ako nakainom og balik?
Nya, karon na sad ko nag-enjoy og balik sa akong life, di ba? Mao gani. Dalit na kay kang mahubog, ana. Sige na. Eh, sige na, babay na. Sige naman hinung kag pangasaba diha. Babush! Kalami sa hangin. Nagsulor mo yung Ay, kabayo! Ikaw ba? Bisita, gini mo eh? Nanalian naman saga? Sakitan ni mo tanaw na eh. Si sakit? Sakitan lang kung nagtanaw nga. Maglagot ka basta makita ka na ko. Sa una, malipay ka. Ha? Ayaw na pagsigigisgot sa una kay namatay na to. Di na ko ni malap. Mayabag ka? Human sa imong gibuhat, nagtuo ka nga mahalon pati ka? Kung musulti ko ni mo sa rason, paminaon pa ba ko ni mo? Dili na kinahanglan. Dugay na I to. still love you. Mahal ko nimo? Mahal ko nimo, yung ipasakitan ko nimo? Ha? Kinahanglan. Leah, nagka-istorya mis imong ginikanan. Dugay na silang nahibaw bahay na to. Ug nahibaw sila nga, di gud ka magpapugong. Nga magtuman tigid sa imong gusto. Maong diri sila nakikistorya na ko. Og naamig kasabutan. Unsa man? Nga maning kamot ko nga munindot ang akong kinabuhi. Kaya pakita na ko nila nga kaya na unya di kang buyon. Ug balikon ta ka. Pagkaslan ka kung single pa ka. Pero nga nung single pa mong yapon ka. Kagwapan. Mahal paghihapon ka. Og dugay na akong nagpaabot nimo, Albert. Leah, Bisag unsaon ako pag-deny sa akong kaugalingon. Pero mao ni tinuod. Mahal gihapon ni ka. pwesto way na to balik. Kumuwork pa ta. Mo-work man gid ta. Sumpayan na lang nato ang naputol na tong gugma. Charot. I love you. I love you too. Should we stay or should we say goodbye? Walk away or give it one more try. And as the days go Nakaingon lang sa ginoon ko nga maayo ra pud nga nahitabo to. Kay pareho ming successful sa kinabuhi. O karon, nagplano na mi sa among kasal. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gid mga igalan kaagi ni Leah nga taga-Talamban, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagalohan. One more try. tell me how we learn to love each other.